presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigapon inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang magkiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyaman Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, ug Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Philly. Kini gibotag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan atong pagtatampo si Philly. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga pagkaway buot gid niya. Aro inyo masabdan no, ingon ini ang mga paghitabo. Are, daw, samtang nagkatakanta din is bukid kay maginom-inom ta din ng tuba nga way tungog. Kaning lina. Manay tuba nga panaklaan kay panaklaan. Way tungog. Larga. Aha, kana mo na ginahan ako, daw. Larga. Abre! Sano? Kitang duha pa isano. Giga boy, amigo kong gabaw. Sano? Patigyon, Sa dong dong. Ora na may giyaw-yaw sa tong layo. Mag-isog mag-aina. Pati nagaro ha. Naunsa ni siya? One. Huwad ko. Hindi itong bagyo ha. Sungasun ko niya na to ha. Amigo ha. Sungasong. Sungasun na to ha. Sungasong ko. Patigyon ka na. Kada. Ay, pre! We! Ay, no yan to. Ganun gumano yung mga prayer na kita. Doon sa mga. Puno nga sa dahi, hapon na. Dito ba ripote ay. Umar sa na, inom sa dadare. At wasor na nila kung sa kaitarya rin. Sa itarya. Sa umbala na ay. May importante na prinsultihan. Dali. Oy, no itan. Dali. Dong. Ay. Palis na yun. Ito. Pamin na ko na Paimina. Amin style. Amin. Minun ka na akong kitari dara. Unsa mo nga. Pare makamu mo. Kumpare yung amin. Sige no sa bakuna nimo. Kita kumpare na nga iuan. Magnuhim kay kunuhi ang kumpare no. Salamat na. Sige, ugihan, gwapo, macho, mura kag lawat sa fighter wine. Diba? Salamat na. Nahiya sa laki ipikitas babae mo, ne? Oo, ang sa tahanan na yan. Sa mga na Pero pinang malulaw ka, ha? Kung ganing ko makasuhay uyab na ng babae na Lalaki. Kabaw noon. Kasuhay kag kabaw, ha? Mura. Ikaw, Dro, kasuhay kag kabaw, Dro. Hindi ko bahala na ginawa. Mungaan ni iya. Mungaan ni nani. Mura ni siya, mungaan na ni? Nani. Abi ko, pariha ka ni Santo Yuyoy ba? Iyahaan na ipito ka. Santo Yuyoy, ina. Tanay, bagi ka na ako na nga. Gikan sa bata pa ko. Niya naging ko nimo. Og tagsar gyud ko mlugsong uban nimo sa tatag, di ba? Tagsar gyud. Kung tumod magani kag mga lagot mon ug utanon dito
Patag, hindi ka makuyog na ko. Usahay pa rin, makuyog ka. Ato lagi kasi pakilid ko yun. Ato. Yari ko permis bukid. Yari ko permis bukid. Sige, sige. Kung pa ka dong nawe, no? Kaya di ko makabutan ng tanan na eh. Kami Pedro, di mi magkatakanta rin eh. Di mi makaunma na ng yuta kay idara naman sa tao ni Pedro ako. Oh, idadara lang. Sakit naman ito ho na mughawak. May mo kay tuhod ra. Hindi di mong tingog na, iko. Iko? Priya mo istoryahan ba, iko. Alagi. Nay. Ikaw yun akong kaabag din dong. Iisip ko na ikaw nga. Anak, tika. Pero ay, amin ako. Kaya kita rin dara. Magdungan, ganit nagatuog. Gikan sa unto. Hagtod karon. Inuta. Ang simong kanon na yan ton. Mao siya akong kanon. Nahigigas ubang gagawin na eh. Iyo ko yung nag-agaon kaya di ko makikagaw di mo. Ako ra kang anak iisip na tika. Mao na nga. Bisag unsay akong kaon. Kaon sa ka. Ha? Kaon kong bato niya. Kaon ng bato. Kaon tikahoy, kaon sa niya, tikahoy. Kaon kong tikahoy. Walang waga. Nay. Sa iyo kay kung nailo sa akong ginikanan niya. Nailo. Nailo ba? Huwag ilo ka maliog. Nailo ka. Nahiwa ba? Huwag tang bata Nailo. Di kay nailo. Magani, nailo. Dito kilo-ilo ang pulis siya. Bata ba ko diyang ang akong ginikanan. Matay? Matay na. Usa kayo ito nung matiyan si mong ginikanan dong? Matay, lumusabaw. Spaghetti. Ikay ingon nga. Spaghetti. Spaghetti, energetic, mulatik sa tik-tik-tik. Bida na istorya. Sige, nasara lang kong anak na eh. May lang gani, kay naadyo gani. Sagop na ko. Namat gani. Namat gani. Ay, bida. Kamu, Pedro. Kes Pedro. Ari kisa ko. Ako, nanooy kay ko ni mo. Gawas pa. Karaan naman ang imo ang Karaan kayo kang saup sa imong ginikanan. Ako ba? Karaan kay kong saup sa imong ginikanan. Mauna nga gila, tika. Magyan. Maugyan. Ay. Ay, kulang siya mo pangupa ko na eh. Ano ka? Kung nauna lang ko dito sa akong anak dito siyudad dong. Ha? Lalaki, sabi mong anak na eh. O dong, ha? Ha? Magsamar mo gidad. Lalaki. Dili lalaki. Babae siya. Daga na. Kayo litao naman pag ka. Babae mong anak na eh. Kani, padawang gini. Sa among panagbuwag sa akong asawa, dinhin ako balin po yun dito sa bukid. Dinhin yung bukid. Daga ng mga katuigan nga milabay. Nagbuwag mi sa akong asawa. Nya, ang imong anak na babae na eh. Tanawa? Ay, ikay soltero ko, Permi, konggi, suportahan akong anak. Mao yun. Padadang pirmi kwarta, Para di ba? ang pirmi kwarta. Alang siya pag-eskwela. Kana. O panginahanglan. Ikan. Dili sa abot. Abot dinhi sa bukid. Kana. Mo na. Iboling kasi istorya na eh. Pila na katuig. Do. Ha? Pila na katuig labay. Pila ka tuig. Pila ka tuig milabay. Ako may pangutan. Gimingaw na kay ko ni. Sa gibingaw ka sa kong anak. Pagod ka. 26 anyos. Imo nang anak si. Abir sakto dis Pedro dong gibingaw ko sa kong anak taon malooy. Si nga no eh. Ha? Si nga mong anak. Pili. Pili? Pili si Sidan. Pili yung pangan. Pili ang nga taon dong. Pili. Murag mga tigpatanto na stasyon na pili. Energetic mulatik sa tik-tik. Energetic mulatik sa tik-tik. Ayaw nang apila! Mo katong unang higayon nga nailhan ko niya nga ako si Feli. Unya, Iyan eh. Tanday para ba rin ako. Pagkaon ako dyan eh. Nay. Ano yan? Nay. Ano? Agay! Ano dong? Nay, pagmata. Nay, Anton. Imo tin nga cellphone. Ang baliwag ko nung be. Nay, Anton. Hello? Pa, Anton. Pili nak. Nagila ka ano ka? Wala si mama pa. Patay na siya. Sa? Tinuod ba kanigisultin mo nak? Upa, tinuod lagi. Dili ka tiyaw-tiawan ni Uy. Unsay, gikamatian sa imong inahan. Nikaon og batuli. Og sunlutan. Wa kahilisip. Isprikitik, walastik!
Giaghat yun ni Papa nga papuyon sa bukid uban niya, pero akong gibalibaran kay may uyab man ko sa syudad ug minyuunon ako. Unya, di ko mahimong masayop. Si Ricky Gar gyud tong nakita na akong misud sa motel ug may kaubang babae. Tuko na ko, be. Bantay ka lang gyud, Ricky Gar. Bantay ka lang gyud. Ikaw gyud ni Ricky Gar. Kisa ka, uy. Ako ang uyab ni Ricky Gar. Ug gani nagsabot naming magpakasal. Unsa? Kinsa ni babayan na, Ricky? Kinsa siya? Umangkon ako na yun. Wala ka no, umangkon? Ako imo kong pag-umangkon? Ricky Gar? Sinya-sinyas pa nga di mo saba. Kung umangkon ni mo siya, nganong ni amusod sa motel uban niya. Hanga no? Anak man na siya nga magpapidok-pidok ang suga, mao nga ako na siyang akong ayuhon. Litrisya de ka. Hadlok magani ka mugunit og battery kay mahadlok ang magkuryentihan. Kasi nga, Gikan karon buwag na ta Ricky Gar. Diskasi ang atong kasal. Kuya la, nikagan siya nga naghilaw. sira na yung balik putanit, sira na yun. Ricky Gar. Sumpayan na ito na pututang kalipay. Ya. Uy, nawingi ko na. Agoy? Anong kasabam ko rin mo? Yun ka, pag-umangkon ko. Pag-umangkon kayo mo, nga uyab ba ta? Nauyab yun ba? Ay, Disputahon nito. Hey! Sige, kabayo kong migo. Kabayo na kabaw na kabaw kong migo. Sige. Sige. Bugtaw kita siyuta, ha? Daro kyo, daro! Tubag sana. Mama ko, no. Mura magaling na wag mama ni mo. Amigo kong kabaw, ha? Uy, hala. Isa ka nang amigo ng kaya? Kasam ka nang miabot. Papa Anto. Pagilak. Hilak mong taon ka. Pinangga ko anak, ha? Maluibon kay si Ricky Gar nga akong uyab ug pamanunod. Nasakpan akong man kaubang babae sa motel pa. Sulti itong bik-bik. Bigasa nun, ha? Bik ba? Hala. Ito silingan niya. Masakit kay pa. Gusto na kong mamatay. Ay! Anton? My God. Ano ni aka dong? Uy, may niya. Gusto ko ipaila-ila mo sa akong unikaiha. Ha? Ang akong anak nga si Pili. Uy, sila si Pili na eh. Barkada sila tisi. Nakailakan ako. Kagwapo ka macho niya. Nay? Nakaila ba kuno ka sa akong anak, ha? Oo, Nay Pili. Nay Pili nun. Nay Anton. Hindi ka sige ka ginuang da. Tungod kay ikaw ang pilming unod sa mo pag... Mao gid ay, unod ka na mo day. Gusto kong mailhan nimo Pili ang imong si Noe. Pamanhunon nimo. Noe, si Pili. Si Pili ang gusto kong imong pangasawa ako. Pero pa, Ay, so sibuya na ito mo kay isip. Inyo ko nga man, nahibaw kong maayo ang ugma alang kaninyong duha. patay. Is prakitik ko rastik. Tuod man, wala mo kapungi ang kagustuhan sa kong amahan, bisan og di pa mi uyab, nakasal gyud mi. Unya, Akong katungdanan nga kamuhi usahon sa kaminyoon. Feli og Noe? Mayor Bernardino Eliseo. By the way, by the power vested in me, I am Mayor Bernardino Eliseo. Now pronounce you, Noe and Feli, husband and wife. You may kiss the bride. Tukay pa man mo Noe, Pili. Chula na mo. Noy, mauwa ko na yun. No, patay. Abang. Kasal na mo ha. Yung padung na sa hotel ha. Nga ato din yung himuha ang inyong honeymoon. Honeymoon? Si honeymoon eh. Makao na.
Namasairan na ni mo, eh. Amo ba na yan, Ton? Sige, sige. Papa na dong, papa. Papa dong na, eh. Ayun na pag ngayon, ton. Kasalo mo sa kong anak sa pili. Papa, Ton. Papa, ton. Kana. Nagpapa na ka ako, pero ton na lang ko. Uy, Noe. Ngano di mo ka musikit na ako? Ba nag-asawa naman ta? Okay. Nah, patay kita ani. Plastic. Ay, Salamat pa, bye. bye. Kamu lang dua dia. Noe, niya na ta. Niya na ta sa motel. O kitang duha, ang niya din sa kwarto. Gusto nito din eh. Ay magkabayo-kabayo style. Dali gunit na ko. Uy, yun lang mo. Ayaw nakauwaw. Bana naman ti ka, asawa man ko nimo. Pili. Buhaton na nato ang sagad buhaton sa bana og asawa dinhi. Magkunta man. Huwag yung gamay baw? Wa pa magay ko kasuhay kayo buya o gabay. No? Bayot, nakasuway ka. Huh? Sige na ako bahala nimo. Awa. Tanawa ko. Lugol. Unsam na. Awa. Ubo ka. Kalain kadak ko sa bukid. Bukid lainay. Hubuon ko ning ubo sa... Ano? May aling gangisi. Ha? Di ko na. Uy, Di ko. ang ano na? Asa ka, uy! Ayoko. Noe! Papapakan ko na. Uy, tayo pa, uy! Hala! Noe! Hala, ni Bia. Ti amo nang ni karatil og daga ng akong bana ni pauli sa bukid ug naabta na ako nga tuwa didto ni Dug ni Papa Anton. Hangtod karon wa pagid mi magkadug sa paghigda. Unsa man ka mong pasultihon? Unsa ni siya oy? Feli. Hello, the press! Good morning na tanan, ba? Good morning, ba? Lord, thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mary, salamat sa pagampo. Ate Jijen? Kuya Alan, magpasalamat kita sa atong mga mama, sa mga papa, sa mga lola, sa mga lolo, sa tanan nga ni palit. Sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy permi ang mga bata. Unya gawas na para sa mga dagko ha. Palit mo sa Don Pepe Dark Chocolate. Unya ka mong way lingaw mga bata ugom-ugom sa Diamond Yema o Biyema Special. Unya palit mo kay Crunchy, Crunchy, Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, salamat kay Ate Jijen. Mga bata, ha? Yun mo kalimot, ha? Inom kita doon po pitablia pa doon tayo sa eskwelahan. Kay the best kayo na natong imnon. Nindot kay atong kondisyon kita sa atong, ha? Taas atong energy. Happy kita. Niya mga dagko, inom-inom mo, kung mag-inom-inom mo, ang atong susuman, ang Paulitos Macaroni Crunch ug Tasty Fish Cracker. O gingon man, ang atuang mga bata, kung asam suroy, ugom lang mo Diamond Yema Special, o ang atuang Ubi Yema Special. The best kayo na nato. Happy you kay ta. Sa mga tao, ni former Kapitan John Ramos, kung nagbuhat siya Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning, ni Cap. Sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, Basta Toledo, Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito, sa syudad sa Sugbo, o sa tanang mga tao ni Inday, Shane Pipito, nga nagtrabaho sa Bromwich PH, nga salamat kay nimbo ni Inday Shane. Kamu mga kaigsunan sa inyong mga panimay, kung dunay mga abo kunya kapuya na mo kay busy kay mo sa inyong opisina, tawagan na niyo ang Bromwich PH ni Shane Pipito, nga na sa Facebook, kunya pasalamatan po dato ang tanan nga mga tao ni Inday Shane Gambinom sa to ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sid Panyawan Coffee Mix. Ate Pres? Okay, ang sendo dato karong adlaw. Si Pili Ate Pres. Feli. O atong subayon sa kanang dinali-dali nga pagsubay Ate Pres, simple naman kini iyang bata, iyang bana bata-bataon pa kay baway kalibutan ug sa inyo kay gitug agi muragi buya ra siya taon ni Anton ang iyang amahan atong bata nga mao anak sa iyang amo taon nga kanang murag dugay na siya nahimuhang adahimo nga ano bitaw na ano magtrabaho sa ilang yuta Ate Pres. Murag ana ba dugay na nga unsa sa bro sa tigan bro saop saop ingal bro Joel saop di mao na Ate Pres saop na siya dugay na taon-taon na mo nga murag anak lang sa taon na niya Snowy. O niya pag-abot Ate Pres sa dihang naghanimo na sila nidagan taon niyang abana Ate Pres kay bata-bataon wa pa kasuway pagkita niya pagubo ni kuha ni Inday Feli so unsa man do ka bukid
Niya paghubo niya sa kanang iyahang underwear baka o unsa ba pagbudo sa buda paghubo sa iyang underwear siya uy naiiring mapakanta na ni iring ko no ate pres ihas So, ihas kayo? ihas pagitaon kay ate pres kay way kalibutan kay dito ras bukin nagdako ako ikuan nimo inday katuna na yung kuan pasabta nga mauni dong banag asawa mao kay wa enjoy kalibutan ate pres pasabta nga ang banag asawa mo ilang buhaton inaana nya ana basta ikaw ni may baon na pili abam unsa may kasulti di abam Oh, kaon be unsa pagkaton niya ang gibuhat hinon sa amahan nga pagkasal sa anak ngadto ni atong usa ka kugihang mag-uuma iyang nagkita tingali nga maayo ka og maon gawas nga kugihan may isag batasan apan kumo lagi ang mga butanga mo'y pag-iingnon sa London man na siya apan tungod tingali sa kada bang gitawag sa among probinsya og kanang murag tingali in taon og kanang kuwang ko sa kalabtik si Nui ba to? Nui. Oh, pero dili man may akong tanaw. Ang iya lang yung pagka-probinsyano. Para nako, no? Kaya yung ito man ang yara yung pagtrabaho sa uma. Limang kang usakitarya siya ra. Anak siya sa tagiya dito ha. Pero siya yung daro-daro dito. Oh, murag Ugihan yun ba ta? Nabi tinitabo sa amo gulyat nga yung murag batasan ng anak. Di unda ko eskwela. Pa-eskwela man tiya. Pag-abot ang may isra gulyat, nangasaba. Ha? Nangasaba. Kasaba ang kanta pa siya nag-eskwela. Dako naman siya ipa-eskwela o grade 1. Niya, kada lagi problem kay da batasam na rinuwi nga probinsyano kami niya kugihan ng ganing anak no. Pag-abot naman siya ikaw, dugay-dugay ka. Ganiyaro mi diri. Ang maestra yang ingnan. Dugay na niya butoy ganiyaro mi diri, dugay mo kaniabot. Diin ka. Forbida, no? Ari ka sa Old Testament, Sirach 7, verse 1. Kung dili ka magbuhat og dautan, walay kadaot nga moabot kanimo. Ayaw daruha ang yuta. Kay kani magdadarom ni ina ba? Magdadaro. Ayaw daruha ang yuta aron tamnan og mga binhi sa pagpanglupig kay tingali unyag mag-ani ka og mas dako nga anihon kaysa imong gipaabot. Mao ni gibuhat ni kuan gidaro yo sa hektarya yara mang yuta. Ikaw nga Cinder, ma'am. Feli kanang na ang naapog ko'y na inyo tanasaway o gamay sa imuha kay hibaw man ka nga inosente ang imo na ba na walang patunin mo dali-dali at total kanang mga butanga moabot naman yun na kay ultimo ganing mga hayop mga mananap at pres makaibaw mo yung ana ultimo manok, ero usap na mga mananap bisan ka naman nagkamang gagmay kibaw mo sa nga mga butanga nagawa tong ka sa saktong panahon no apan matot malagi nimo ang sarili mo punta na itong tanong ni punta na at first tiyo may karate pagdagan may polis sa bukilog na amtan ako ito ay dito ni Papa Anton na hangtod karon rugi pa okay sa ako nagingon pabuta kay kanay siya mo nun siya magdako sa kinabuhi ng anak iya puro ni trabaho at pres o kaning mga butang ng anay mo abot na tungod kay kaning buhata at pres mo ipag-ingnon sa mga simple po gunahuna nga kanang gasubay yun sa mga kinaran mingon so London man ang buhata di na ka manistil nga tudloan ka makibawar ka nga ana no lain sa kayo kita babae pres na kita mo'y magpakita agresibo kay parte ng mga butangan maging sawayan po ta di ba salamat sa magpalagat mo among dalumanon Kung ako ang pasultihon